Cebu City Mayor Mike Rama mimando sa paghawan sa may struktura daplin sa Sapa nga nahimutang sa usa ka subdivision sa barangay Pitos, Dakbayan sa Sugbo. Nasuta sa office of the building official kon Obo nga nahasakop sa 3-meter easement ang riprapol diin nagbarog ang 7 ka mga balay. Una nang mireklamo ang mga mulupyo sa developer human makasinati og landslide diin nada sa baha ang yuta nga ilang nahimutangan. Ani ang report. Do not let them be aware never to challenge the mayor because I only meant very well and that is saving lives. Kung napatuman ang clearing operation sa mga informal settlers nga nakasakop sa 3-meter easement, walay rason nga dili kini mahimo sa mga gated community sama sa usa ka subdivision sa barangay Pitos, Dakbayan sa Sugbo. Gipang himugatan sa mayor nga walay gipili ang ipatumang lagda sa LGU nga kinahanglan ipatuman basta masiguro ang kaluwasan sa mga tao. Niadtong nakalabayng weekend, mihol pa ang yuta nga nimutangan sa mga balay daplin sa Sapa. Usa sa grabing napiktuhan ang balay ni Maricris Ralios diin hapit yun madisgrasya ang iyang anak. Human apil pagkahugno ang porsyon sa ilang balay nga gilamoy sa baha. 7 ka may struktura ang direktang napiktuhan sa Itabo. Matod ni Architect Florante Catalan ang Pangulo sa Office of the Building Official kon Obo nga base sa ilang inisyal nga pagsusi nakakaon sa 3-meter easement ang riprap wall nga gibarugan sa mga balay sulod sa naasong subdivision. We'll check if that structure is permitted ba, no? Naabay siya ay building permit at the same time naabay siya occupancy permit. I doubt wala gina siya kaya naman siya sa creek good. Samtang ginasunan ni Council Jerry Guardo ang chairman sa Committee on Infrastructure ug sa Flood Control Program ang mando sa mayor. Matod nini kinahanglan nga mo coordinate ang developer sa city government sa gihimo nining pag-ayom-ayom sa nahugnong bahin sa luna. Nasayran nga kagahapon himo og intervention ang developer diin unang giayon nila ang riprap wall. Ang nakita nako wala gid sila ang developer self wala sila mo comply sa 3-meter nga easement. Kaya ang mga imagine ang mga balay naagyo sa gapatong gid siya sa kuan sa ato ang riprapol. So normally supposedly mohatag sila og 3-meter nga setback. Samtang gidugang usab ni Mayor Rama nga tulubagon sa developer ang paghantag og relocation sa ilang mga homeowners nga napiktuhan sa pagkahulpa sa yuta. Tuga-tuga sila buhat og development. Then naasa ang atong Obo. Naay mayor apil sad ko. Kagahapon, ang in-charge lang sa construction sa naasong subdivision ang nihatag og pamahayag apan kutob lang sa pag-ayom-ayom nila sa dapit. The developer itself is actually held accountable also for illegally constructing the structure within sa 3-meter easement. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.